karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play that. Nakaw na, katuog na. Aha. Sibat na. Oh, musibat, God. Good night ninyo. Ngano imo man to gipalakaw si Binoy? Tungod kay gusto ko nga ikaw ang unang mahibaw sa kong problema. Ako, gyud. Close date, ha? Oh. Gusto mo ka mahibaw sa kong problema? Kung di ka gusto mahibaw, pahawa din sa kong atubangan. Ngano gusto bang kasultihan ko sa imong problema, ha? Magpatabang ka na ako? Kung ganahan ka mo tabang. Pero, kung gusto ka nga musulti ko nimo sa kong problema, kinahanglan mo saad ka na ko nga di ka manabi. Uy, marag seryoso na nila. Ako nga imong giisip nga imong kaaway, imong sultihan sa imong problema. Mas maayo nang ang imong kaaway ang imong sultihan kay di ni magpatakag panabi. No, giyon sa man mo pagsiguro nga di ko manabi. Kay kung manabi ka, mag-uol si Papa. Oh, ha? May labot ang imong amahan sa imong problema karon? Oh. Siya ang unang maapektuhan sa kong problema. Busa, kinahanglan mo hilom gid ka. Oh, okay, sige. Promise. Dili ko manabi sa imong problema. Ato ra ning duha. Wa ko maingon nga ato lang ning duha. Kinahanglan tabangan ko nimo sa pagsulbad niini. Oh, sige. Tabangan ta kapag sulbad ana. Unsa man na? Kung makaapiktar na sa imong amahan, doon ako'y katungod nga mahibaw kung unsa na. Naunsa man ka, uy, nagsige ra magkagpanghupaw diha. Sulti na. Paghuwat. Kinagduduha ko. Angay bilin akong isulti nimo. Sulti na gani. Promise. Tabangan ta kag sulbad ana. Aron dili na maabot sa imong amahan. Bisan si Binoy ha. Di na mo sultihan. O lagi, ato na sekreto lagi. Sige na, sulti na kung unsa man na. Ay nagpatriling diha. Mabdo si Lira. Unsa? Sigam ng mata nimo. Oh, kuan. Nakalitan ko, uy. Gusto gid ka. Yaks. Marig dili gid malipay ang imong amahan kung mahibaw sa inida. Pero, hangay kang malipay kay amahan ka na. Wa ko malipay ini. Ay, nagpaning ka. Kaisugod ni mo. Kauro may taong akong nailahan. Uy, nga makitang masuko kung mamabdos ang iyang uyab. Yun anagid mong mga laki, no? Human ninyo pahimosli mga babae, masuko mo kung mamabdos na. Ganun inyo manghilaptan mga babae kung dili gusto mo o dili pa mo ready nga, mapakasal inyo kung mamabdos na ang inyong uyab. Ay, pangilabot. Ops. Anagid mo, no? O, gaya tayo mo reaction. Di lang unta ko nila makitaan. Iko lang ni mabdos si Gina, o niya mag-wild na ka? Oh, hala. Si Miss Laryang, si Lira, paktay. Problema gini busihan. Uy, hala, samot ka paktay kay. Di pa siya gusto nga magminyo. Nga nang gihilabtan. Daghan pa kong buhato dun. Di pa ko ready nga magpakasal ni Lira. Visit ka. Oo. Tay pawi. Ngano ako na may na-visit ini nga ang imo mang uyab ang mimabdos, ha? Basta. Sukad lang ka mo abot sa kinabuhi sa kong amahan. Nagkalit-silitsi na nga akong kinabuhi. Uy, time pa, uy. Ngano gutaon nga ako may imong pasanginlan kung may mahitabo sa mong kinabuhi nga wa ka makauyon. Nayapag naman tingali kayan. Tungod kay buisit ka. Samo ka. Hoy, iyan. Wa ko magsamok-samok sa imong kinabuhi, ha?
Labaw sa tanan, wa ta kasugo nga hilabti ng imong uyab aron mo mabdos na. Imo ng pinuhatan, imo ng kalipay ug imo ng desisyon nga hilabtan siya. Pero ikaw ang rason nga. Nga unsa? Nganong ako may rason ha? Ikaw ang rason kung anong pirmi kong masayop. Ikaw ang hinungdan nga di na ako makontrol ang akong kinabuhi o pirmi na lang kong masayop. Nayabag ka? Giyon sa mata ka, ha? Igo ra kay kumisunod sa gusto sa imong amahan o sa imong gusto. Uy, wa ko magbuot sa tanan nimong buhaton, uy. Nga, basta! Imo ning sa nga may mabdo si Lira. Aray, natunog ko. Oh, May tao? may tao? Binoy! Ikaw na! Gawas dyan sa imong kitakuan! Bossing, kuan, nipupo naman ko dili, bossing. Gawas dyan! Ay, di lang ako mugawas, good. Kimawaw man ko. Mauwaw. Unsa ba ka palabay kang batong, ha? Oy, oy. Palabay ka, ha? Iyan, unsa ba? Oy, kani ko na. Mugawas na lang ko, oy. Binoy, sige na, gawas na lang diha. Klaro na kayo, oy, naniid ka. Surrender na lang, dong. Ma'am, Dool dere. bossing. Aw, unsa man? Gusto ka nga ako'y modool diha og dukdukon ko ng une mo? Alagi mo dool ko. Oy, ako na lang mo dool, boss. Ayaw na lang dool din na ako. Ayaw ko dugdug ka po daw akong ulo. Unsay nabati nimo? Kano sa baot, bossing? Unsay nabati nimo? Iyan, Ayaw na ko pa. iyan, unsa ba? Uy, inang liog ni Binoy. Magising na yung pulo, ha? Bito, boss. Ayaw lang. Gisiyang akong pulo, boss. Wa pa din ako maimpa. Unsa lagi imong nabati sa mong gipanagsultihan? Iyan. Kuan ka ng mabdo si Larian. Ikayamahan. Wala problema ka. Di ka ganahan. Kaya pa ka anda magminyo. Ay, salamat. O sa resolbad na yung mga problema, iyan. Unsa ba ko daw? Imong barugan ang kahimtang ni Lina. Pakasli siya. Unsa? Bitaw, boss. Pagminyo na lang aron daghana mo. Unsa daghan mi? Daghana mo buutan. Musamot ka aligre ang bay. Hilom! Muhilom. Salamat nga. Giubanan ko ni mo sa pagpanihapon, Tita Agnes. Naibaw ko nga pugat kayo ka ng problema mo, Lira. O sa resolbad ini, Tita. Magpakasal na gid si Ian ako. Kung mao ka na, sabuta si Ian. Kinahanglang magpakasal na kamo. Aron matipon ka na silang pamilya ni Ed. Aron dili na makapanghawd si Alexa. Tita? Wasab kay gusto ni Alexa? Makatago ka ba o sekreto? Yes, Tita Agnes. Ako gyud unta ang angayang mahimong kapika sa kinabuhi ni Ed. Human sa kamatayon sa iyang asawa. Tita Agnes, buot mo di mong gipasabot nga in love ka ni Tito Ed? Oo. Pero iya kong gipaliwang. Higala lang ang iyang pagtanaw nako. Walang siya mahipaw. Nasukad pa sa among kabatanon. Ngahilom ko na siyang gimahal. Tita! Kung mao ka na, may kasuko ka kang Alexa. O, Lira. O naglagot ko nga miabot siya sa kinabuhi ni Ed. Nga nang may katawa ka, Lira. Wa lang. Nilipay lang ko, Tita. May kaabi na gid ko sa akong mga plano. Doon na nagyod. Unsay po itong ipasabot, ha, Lira? Tita, may operation tang himuon. Unsa ka na? Tangtango na tos kinabuhi nila Tito Ed ug Ian.
Si Alexa. Lampat sa ko. Busing, ikalma lang na, busing. Kuan. Sa kalma, Binay. Sa kalma? Madanig kalbang nahitabo na ko, ha? Mabdo si Lira. Posible nga. Kung mahibaw ni Inis, Papa, iya kong pugsun sa pagpangasawa ni Lira. Kung sa may problema na, busing, uyab man mo. Di pa ko gustong magminyo. Unya lagi. Nga nang imo magipaburot ang balon. Oh, Walang tanin mo hilapti si Ma'am Lira. Naun sa basan, oy. Bisad kung lamiyo na siya, imo lang utang kita nautan na, aw. lamiun. Wala ko'y mahimo pa. Nga naman na. Bitaw. Wala yun kay mahimo, busing. Pagkaslil na lang yun, na. Di lagi pwede. Di mahimo na, Binoy. Wala ko'y plano nga si Lira ang mahimo na kong asawa. Kay kinsa magiging ang gusto ni mo pangasawon. Basta. Di pa ko magminyo. Pagminyo na lang. Di ko magminyo. Kay wag ko'y gugman ni Lira. Oh, unsyan? Bungol stigring kulot. Nganong imo na siya gihilabtan? Nga wa man de kay plano nga pagkaslan siya? Oh, Imo nang tulubagon si Lira. Kay may anak na unya mo. Busa karon dayon. Kinahanglan planoho na ang imong pagpakasal. Okay. sorry, nakusog. Ay, good ko kasabi, Binoy. Gipractice ta lang ka, bossing. Kung sa imong itubag, kung maunay desisyon si mga amahan, sisiriit ko nohay ko. Usaman iyan! Pagkaslan ni mo si Lira o dili? Dili! Nga naman, Tungod kay may lain kong nagustuhan. kinsaman, Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!